bag-ong low pressure area nga naumol karon ug gibantayan sulod sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan sa pag-asa kag nang buntag sa kadagatan haduol sa Vinzons, Camarines Norte. Sa pagkakaron, ubos ang kahigayunan nga mamahimo kining bagyo apan mopauwan kini sa pipila ka mga lugar sa Luzon. Easterly susab ang nakaapekto karon sa nagkalain-laing bahin sa nasod nga mo'y muhatod sa kainit sa panahon. Apan anaa paghihapon ang kahigayunan sa localized thunderstorms. Subay sa rain forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katagatag nga mga pag-uwan-uwan sa pipila ka mga lugar sa Samar ug Leyte provinces. Masinati usab ang mas kusog nga mga pag-uwan sa ubang dapit sa nasod. Busa mga kapuso, ang ayan lang nga mangandam sa hulga sa pagbaha ug pagdahili sa yuta. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasod.